Nagsubay sa Carlos P. Garcia Highway sa Purukuan, Malinawon, Barangay Langob, Davao City, ang 10-wheeler truck nga gimaneho ni Jonathan Tingal. Apan sa pabahada jutay nga kalsada, nakamatikod na kini nga wala na miganang iyang brake pasado alas 12 kaganyang udto Oktubre 17. Mao nga gituyo na lang niya kini og papidpid sa Barandilla Daplin sa highway ang truck hangtod nga nahulog sa kanal. Kasi kung abot pa po niya dito, namagako na kung damit sinuon. Wala ang kamera. Wala pa may naon sa samuan. Kargadong palay ang truck nga gikan pa sa Trento, Agusan del Sur ug mobiyahe padulong sa Pigkawayan, Cotabato. Lima tanan ang sakay sa truck ug wala hinoy nakaangkon og injury. Mayo kay gihulog na lang namon ba? Ihulog ninyo. Oh, Asa mo gikan? Gikan mi sa Trento, Agusan. Tapos Dulong na mi og Cotabato. Guba ang makina ug under chassis sa truck tungod sa impact. Naguba sab ang parandilya. Matod sa driver nga si Tingal, iyahang gilikayan nga mudanyos pa og kinabuhi kung gipadayon niya og padagan ang truck sanglit padulong na siya sa dulhugon nga highway.